Maayong buntag, maayong udto, maayong gabi ka na tong tanan. Niya na sa inyo higala nga ubos kong maghangad pero taas kong magtuwad. Karon mga higala, blessings karon sa among balay. Ug lipay kay mi kauban sa akong tibok na pamilya. Ana si Zayla, si Zakmawi, si Zian, ug ang akong asawa ug among bunso nga si Ziggy. So amo ning gipaabot si Ziggy ug akong wife kay nipalit paghapit sa 7-Eleven. Kay mga unmi og ice cream, biskwit ug uban pang mga makaon nga pwede na mo idalit sa pari nga maoy mo blessing sa among panimalay karon higayuna. Malipayon kay ang among pamilya nga makaangko na gid og kagalingon na balay kay sa kadugay sa panahon nga among pagpuyo aning kalibutan na sa kalisod ug sa kaayahay, sa kalisod ug sa kalisod ay gitugot gyud sa Ginoo nga makaangkon ta og panimalay nga sama niini. Nandipay kay mi kay imposible kay ini nga butang para sa amo apan tungod sa Ginoo nahimong posible iyang gitubag ang among mga pagampo ug karon akong giimbita akong mga igsuon ug akong pamilya, akong mamagpapa, apan wala kakuyog si papa, si mama ray nakakuyog ug akong mga maguwang gikan sa Bohol. So simple ra ni kaayo nga selebrasyon kay para lang ma-blessingan og mabasbasan ang maong Pinoyanan. So wala kay mi nag-andam og pagkaon lang nga simple og inato lang kay dili mi ganahan nga maghanda og bungga kay puro pa may gastuhanan karon gayon na. And bisan pa man lipay kay mi gapon kay ang diha sa among pag-blessings nagkatapok ang akong mga isuon, akong mga ginikanan, akong mga maguwa, akong mga pag-umangkon na which is uban ni sila nga niampo sad sa kayuhan sa among pamilya. Kumbaga mo ni sila ang prayer warrior kung mauson ni mga tawhana ang among madangpan sa katong panahon nga naglisod gid kaayo mi. Akong mga igsuon, akong maguwang, mo pagkaon ako, mga tag-og pagkaon atong time nga gutom kami. Wala makaon og sa akong manghod nga akong gipuy-an sa panahon nga wala pa mi kapuy-an nga nasakripisyo sa dintaon ang iyang pamilya kay namin nakiipon. Salamat sa Ginoo kay tagaan lagi kong mga igsuon nga mga buutan ug andam usabot sa panahon nga nanginahanglan ta. Ug daghang kay salamat ani mga tawhana. So mao ni sila. Ug karon na dita sa kanang guardhouse sa among subdivision na diri na to ikuan kay akong gihatod sa una akong pamilya diri kay ako pang kuhaon si father nga mo blessing sa panimalay. So mao ni ang dagway diri sa subdivision, mao ni ang mga units nga nahuman na pero naa pa yung mga units nga pang trabaho pa. And mao ni ang among unit corner lot gid siya nya naka-parking gid to ng mga sakyanan dinhi na which is problema sa namo sa previous na mga gipuy-an kay naglisod gyud mig kanang parking and nagabang mi nya ipapahawa na sad mi kay naalan sa ilaing muabang daw. So timing sa kaayo nga ma-turnover na ni nga balay, naka-park na gid mi diri sugod maskin wala pa mi ni puyo kay na turnover naman. So karon ginaog na sila, unya ginaog na mo ang mga gamit, gisugod na ako kung mga anak ug akong asawa na inaog ang mga gamit kay magkuha pa ko ni father. Prepare day na namo daan ang kinahanglan sa pag-blessing sa balay. So paduong nako pagkuha ni father Jojo. So diha sa parokya diri sa Babag, Our Lady of Lourdes Parish. So samtang nagkuha ta ni father, nakahunaw na gid ko sa akong mga kaagipod. And dili ko proud na mo share niyo ana but mao na ang reality na hitabo sa mo and nakipuyo lang sad mi sa akong isuon sa katong panahon nga wala pa gid ni kakaya og abang og balay. While nagpaabot ko diri ni father nga mogawas nigawas na gid si father. So muna abi na kog moangkas na ko si father kay amo sakay si father sa sakyanan na di siya ko galingon na sakyanan. Nagconvoy rami iya kong gipauna aron makatultol sila kung asang nahimutang ang balay nga iyang blessingan. Unya medyo traffic ni dapita apan hinay-hinay lang gid padayon para maabot lang gid dito sa among balay nga pablisingan ni father. Og dinha nasa luyo si father nagsakay sa iyang sakyanan ug niabot na ta sa atong subdivision diri mo ni ang guardhouse ug nagsugod na sa seremonya si father og ready na sa lang akong mga igsuon pagumangkon og si mama. So sugdan na ni ang pagbendisyon sa panimalay. Dako akong pasalamat sa Ginoo kay naangkon gid ni namo pinaagi sa iyang grasya sa kaluoy o gugma nga kanamo. And nagpasiyaw pagamay si father diyang dapita. Unya kami dagkutan na ang kandila aron masugdan na ang seremonya. And ako na akong pasalamat gid sa Ginoo nga naangkon ni namo nga balay kay kaniadto sa nakipuyo pa mi. Nakipuyo ko sa isuon ikog na kay mi ato kay nana siya pamilya unya nasa abroad ang iyang bana then naagid sila ikaw galingon na panginahanglan pod na maapil na noon mi kay mo lagi nakiipon man mi dito. So why choice apan grasya sa Ginoo nakakuan ra gyud nagrasyahan ra gyud sa Ginoo kay naningkamot pod ta na mahawas pod sa atong sitwasyon labi na kay nanami mga anak ing katong time mula yung gidawat ang realidad apan naningkamot mi nga mahawas gid ato nga kalisod. And pila may istorya paningkamot natubag yun o gitubag gid sa Ginoo pod ang among mga pagampo karon
amo na gining puy aning balaya kaniadto may pangkaka namo na pay balay apan kami wa gid mi kapuy-an nga matawag gid og amo apan pinaagi sa grasya sa Ginoo natuman og naangkon gyud namo ang balay nga among gipangandoy na lipay sa dangamong mga anak kay sila mismo nakasaksi sa among pagpaningkamot na angkon ni namo nga panimalay. Lipay kay sila kay maka nanakon sila kaugalingon na kwarto na sila kuan na sila may daan nga tarong and makadawat na may mga bisita dire na pwede na mapatulog sa balay. Sa mga higala din ha nga nangandoy nga magkabalay ayaw lang gyud og hunong og pangandoy kay kami sa among realisasyon sa kinabuhi sa akong asawa pangandoy ra ni sa una nara ni sa drawing and gipakita ra mi sa agent ni sa una wala pa ni na porma apan ganahan jud kay mi puyo og ingani nga balay yung gipangandoy lang namo and wa mi kay bawo kung unsay pamagi na maangko namo pero ang Ginoo muhatag gyud siya mga oportunidad nga moagi si imong kinabuhi nga maangkon ang imong pangandoy og ipangayo niya nga gusto nimo sa kinabuhi sama ning balay nga among gigusto even wala mi kahibaw unsay angay namong buhaton para makabot namo ni but sa among pagpaningkamot hinahinay nagian niabot ang mga saktong oportunidad niabot ang mga saktong tao nga nakapalibot namo niabot ang mga saktong nga mentor niabot ang mga sakto nga desisyon nga among nahimo sa pinagi sa guidance sa Ginoo ug hantod naabot ni namo nga kanang pangan nga makaangkon og kaugalingon na balay. Daghang kayong salamat sa mga nag-am labi na sa akong maigsuon sa akong mga maguwang sa akong mga manghod ug ang sekretong pag-ampo sa akong mga ginikanan sa akong asawa ginikanan sa nako mismo dili na to makita apan nag-ampo na sila sa atong maayong kahimtang sa umabot. Daghan kayong salamat ay lang gid mo hunong maabot ra gid na ang kaygayonan nga imo sa balay publishingan nimo kay ang Ginoo naglantaw nagandam na sa mga butang nga imong gipangayo ug sa panahon nga deserve na nimo ihatag ra gid na niya sa imuha inga na kamaayo ang atong Ginoo. Ug sa dili pa ko malimot ako dayong pasalamatan og dako ang negosyo nga naghatag na mong income nga makuha gini namo nga balay. Daghan kay salamat Relieve Philippines. Kung dili tungod ninyo siguro wala mi dili ni namo makuha ang balay. Daghan kay salamat labi na sa Relieve family nga walay puas na nisuporta sa amoa sa tibok Relieve Philippines family sa mga Relieve staff sa mga downlines mga uplines nga nisuporta. Dako kayo mong kabahin na nahatag aning among kalampusan sa nga maangkon namo ang among kaugalingon na balay. Daghang kayong salamat ninyo ug sa mga akong igsuon nga naghatag sa namo oportunidad na maka distribute mi sa ilang kaugalingon na products ang CEO sa Tri-Essentials Philippines, Brother Francis Barcial and ang akong manghod si Gigi. Daghang kayong salamat na tagaan mi kay gayuna na maka-distribute sa inyong mga products through online and ako kay nagtabang og dako kabahin nga naangko namo kining balaya. Daghang kayong salamat ninyo. God bless you all and more power sa inyong company. And sa mga higala din ha nga nag-hustle hard, nagtrabaho pero na mga side hustle. Saludo ko ninyo ug padayon na lang gina. Kay bawo ko nga naagid mo maabtan ana and puhon ikaw na sad ang magpa-blessing sa balay nga imong kaugalingon. Og dinhi na nang kutob magkita-kita ta sa sunod higayon mga higala. Daghang salamat. Bye-bye. Mama, chup chup.